Ay, dili na di ko magpautang sa imo te kay daghan man di kag utang, left and right. Siyempre ka day, oy. Sige, di na lang na pwede te. Daghan di kag utang, left and right. Saman te. Day, majupi kwarta karon day. Pwede mangutang day. Bawal para ba te? Ugma, balik na lang ugma te kay si Ayon pa kanako te. Ugma. Ah, grabe si Ayon yun. Oo. Kanira si Ayon. Grabe ba si Ayon tapos. Oo. Sige, balik na lang kung maday. Para. Ah, sige, day. Balik. Ayo. Pero man sa na. Te, balik na ka te. O, din balik na. Kaya ito nga, pabalikon ko nimo. Ugma, o. Ugma na ba ya? Dili na di ko magpautang sa imo te kay daghan man di kag utang, left and right. Ando kay utang nito la Andrea te o. Kabalo man ka. Isi ay beti ka. Ito na ko, oy. Da.